kabutang, tungod kay kining tulo kabutang igsoon, dunay usa nini nga wala nato nahibawi. So kini lamang duha ang atong nahibaw-an apan dunay usa nga wala nato nahibawi. So unsa man ning tulo ka butang nga akong pag-isgutan. Una, atong nasayran nga sa diyang mangayo tagpasaylo, una, mangayo tagpasaylo sa Dios. Sumura na mo na nahibaw-an nato nga una. Ikaduha, mangayo tagpasaylo ngadto sa atong isigataw. So human ni ana sa atong kaugalingon ingon ta nga okay na. Nga naman, nakapangayo na kong pasaylos Ginoo, naghinulsol na ko. So katong mga tao nga nakapasakit na ko, ako na silang ipasaylo o nangayo po kong pasaylo. So okay na kayo na ko na. Pero dunay usa kabutang nga wala na ito nahibawi. Unsa man igsoon? Kining atong kaugalingon, usahay, dili ta makapasaylo. Tungod kay dunay mga butang nga atong buhaton nga dili ta ganahan, dunay mga butang nga atong buhaton unya nakasala ta. So nga atong kaugalingon atong gibasol. Og tungod niya na ang atong kaugalingon wala nato mapasaylo. Ang atong kaugalingon. Sumaw na yung tulo karon kabutang ang atong paghisgutan. Nga kinahanglan nga kining tulo mapasig-uli nato igsoon. Kay kung dili ni mapasig-uli nato igsoon, mao ni muhatod kanato sa pagkalaglag. Mao ni muhatod kanato ngadto sa pagkaluyahon. Mao nga dunay mga butang igsoon, matingala ka, makaingon ka nga ngano man ang akong kaugalingon nga hangtod karon nga mura malagwa lang. Unya kana laging uban nga nangalagad sa Ginoo. Ngano man na sila nga nagipanggamit naman sa Ginoo? O kana laging uban ngano makasinati man na sila nga makabati sa presensya sa Ginoo? Igsoon, susiha ang imong kaugalingon. So kanyadtong panahon, niingon ko kung kaugalingon, unsa man ning presensya? Unya doon na gani maghilak, magaingon ko nga, ganong gahilak man na siya. O tingali na ay kikagulan, na wala ko na sayon. So kining tulo karon atong pag-isgutan. So una sa tanan, mabuhat nato ning kining tulo kana kung ang atong kasing-kasing adunay pasig-uli. Mabuhat nato ang tanan kung ang atong kasing-kasing atong susihon. Atong mabasa din sa Ezekiel 36:26. Dayon siya din hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-ong kasing-kasing ug ang usa ka bag-ong espiritu ibutang ko sa sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod ug hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Magampo ta kanimo o Dios, salamat nining takna sa kabutagon. Magahisgot na usab kami o Dios ning tulo ka butang Ginoo. Lord, wala ko nasayod nga sumatag usa kanamo kung aduna bay dapit Ginoo nga wala namo ni mapasig-uli o Dios diha kanimo ug ngadto sa among isigataw ug labi na sa among kaugalingon. Sa nining kabuntagon o Dios, susiha ang matag usa kanamo, pinaagi sa imong pulong o Dios. Salamat o Dios sa imong paggamit karon kanamo, kanako o Dios. Salamat
sa kaalam o kahibalo uban ang imong Dios. Lord, ikaw ang matuboy mapasidunggan, ikaw ang mamulong ng kabuntagon. Himuha lamang ko, O Diyos, ng instrumento. Kini ako mga pag-ampo, mga pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Nganong mingon siya nga hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-ong kasing-kasing o usa ka bag-ong espiritu. Eksaon, kano saan nato madawat ning bag-ong kasing-kasing o bagong espiritu eksaon? Sa diha nga mudawat ka ni Ginoong Hesus ingon nga personal nga manluluwas. Sa diyang dawaton nimo sa imong kinabuhi ningon nga mangluluwas sa tanan, dawaton nimo si Ginoong Hesus nga provider sa tanan. Ang tanan nga ikagatugyan gayud nimo sa imong sa diha sa Ginoo. Madawat nimo ning bagong una sa diyang mutuo ka. Una, ang mag-uhon sa Dios sa atong kinabuhi, una, kiningunahula nato. Kay bisan unsaon natong pamati sa pulong sa Dios, bisan unsaon natong basa ang pulong sa Dios, kung dili ta mutuo, egsoon, ang atong kasing-kasing dili makabuo. Una sa tanan, bag-uhon nato ang atong unahuna. Atong susihon ang pulong sa Dios kung unsa gyud ang kamatuoran. Sa diyang masayran nimo ang kamatuoran, tungod ka ang kamatuoran, maghatag ka natong kagawasan. Kung wala ang kamatuoran, dili magkahatag sa tao og kagawasan. Nan, sa diyang muto ang tao sa pulong sa Dios, muto ang tao sa Dios, muabot ang kabaguhan sa atong kasing-kasing. Nang kining ang atong kasing-kasing igsoon, mauni usa ka butang nga bantayanan kayo sa atong lawas. Duha ang atong bantayanan. Patulo. Una, upat gani, kining mata na to. Ano pa day mata? Huna-huna, dalunggan, sa ba, kasing-kasing. Pila? Ba, mata, huna-huna, dalunggan, kasing-kasing. 5. Naatin ni ang 5 senses sa kalag. Ang kalag po, naatin ni ang 5 senses, makatilaw, makasimhot, makakita, makadungog, makahikap. Diha po sa kasing-kasing igsoon, angay po natong bantayan, kay kining atong kasing-kasing, una, sa dihang makakita ka sa mga butang nga sa lawayon, o sa dihang makakita ka sa mga butang nga makapanindot sa imuhang panghuna-huna o panglantaw. Moabot na yan as kasing-kasing. Makakita ka, o sa dihang makakita ka, ibutang na yan sa kasing-kasing. Kung makadungog po ng tao, na sakit na istorya, ibutang po na sa kasing-kasing. Kung makadungog ang tao, kung sa to, ibutang gihapon sa kasing-kasing. Makakita ang tao, ibutang gihapon sa kasing-kasing. Musulti ang tao, nga sakit kayo, ibutang gihapon sa kasing-kasing. Sa ato pa, ang atong kasing-kasing panuglanan sa basura. Mo ni mantayan igsoon. Basurahan ang atong kasing-kasing. Unsay hinungdan nga mahidlo ang atong kasing-kasing, pinaagi sa pulong sa Dios. Amen. Mahidlo ang atong kasing-kasing. Kaya kung dili ka mutuo sa pulong sa Dios, kung dili ka mutuo ni Ginoos, ang imong kasing-kasing basurahan. Unya, sa dihang mapuno na ni, unsay resulta kung mapuno na ni ang atong kasing-kasing sa basura. Pero naatay basurahan. Kung doon na kay basurahan, kung mapuno, unsay resulta? Buawas, labi na kay kayon sa iro.
manok, muawas magkalap na to siya ang basura. Ngilad na kaitan-aon. Ingon ani ang resulta sa tao. Kung tanan nga imong nakita gisulod sa kasing-kasing, tanan na dungog nimo gisulod sa kasing-kasing, igsoon sa dihang muawas na ipiktado ka. Ngano man, kung unsay naa diri sa kasing-kasing mugawas ka, panalitan karon na suko kus kong asawa, doon ako'y pagdumot, doon ako'y kaligot-got, kung doon na sa istorya nga sakit nako, mugawas gini. Ayaw ko ginunanaha, ayaw ko ginunanaha. Dugay na naman kong galagot nimo, gitigom naman ni nako. Sa ato pa gitigom ni nako, ang ato laging kasing-kasing panudlanan, basura ni siya. Mauni akong gibantayan igsoon. Nasalamat po ko sa Ginoo kay wala ko silpon. Gipalitan ko sa ako ang kinamagulangan og silpon karon kay gahit man kaikipan. Unya kay kini pong magtuloon mata, wa gid nako gamita hangtod karon. Mao na nga salamat ko sa Ginoo kay sa tanang panahon doon ako'y makita ang kulor. Kining akong mata, balaan na ni. Tungod kay akong paglantaw para sa imong gingharian. Kining akong dalunggan Ginoo, balaan na ni. Kay akong paminaon ang imong pulong. Kining akong kasing-kasing Ginoo putlian ni. Kay nagaingon ang imong pulong diha sa Mateo. Bulahan ang putli o kasing-kasing. Amen. Kay makakita sila sa Dios. Amen. Nagsoon, ningon siya nga, hatagan ko kamong bagong kasing-kasing. Hatagan ko kamong bagong espiritu. Unsa man ning bagong espiritu? Kaysa dihang hatagan kag bagong kasing-kasing sa Dios, unsa may mahitabo nimo? Sa kaning dili ka maluoy sa imong isig ka tawo. Ang imong kaluyon katurong mga tao nga diin malipay kanila. Ang imong pamilya. Kung kadtong mga taong sa lawayog buhat, imo pa nang yubiton, na ako nang yubiton sa una. Kana siya. Tingin arag batasan na siya. Ko ganahan anak. Kana siya sugaron kay plahubog, di ko ganahan anak. Pero igsoon, sa dihang mabag-o ang imong hinuhuna. Sa diyang mabago ng imong kasing-kasing, Lord, panalangini siya nga mausab siya sama sa imong gibuhat nako. Kana bitaw naa sa bidyogihan nga magkanta, magsayaw-sayaw, makaingon kus kung huna kung unsa kay kahimtang sa pamilya anino. Ano man, nakasinati man kusog kong ginikanan nga responsable. Sa diyang makakita ko mga tao nga grabe, kabisyoso, magunahuna ko, unsa kay kahimtang siyang mga anak. Unsa kay gikaon, unsa kay sudan karon. Maayo ba kagbisti ang iyang mga anak. Ang ilang balay, maayo pagkatulog sa ilang mga anak. Mayroon ko, Lord, panalangin siya Ginoo. Padali siya mga tao. Aron, musulti sa pulong sa Ginoo. Ka ang pulong sa Dios, sa diyang mutuo ang tao, ang pulong sa Dios, hait pa sa espadang duhay sunang. Mudulot kini sa kasing-kasing sa tao, sa pinakauyukan. Mulagpas kini. Sa diyang madutlan ang tao sa pulong sa Dios, muabot ang kapag-uhan sa hunahuna o kasing-kasing. Amen. Ikatulo. Bagong espiritu. Ano man, sa diyang mabago ang imong espiritu, masinugtanon ka na sa Dios. Kaya ang atong espiritu, ang espiritu sa Dios, makahiusa. Ang pangandoy sa atong espiritu, nga kita makigsuod ngadto sa Dios. Maunay pangandoy sa espiritu. Ang atong espiritu nangandoy nga magkinabuhi tauyon sa kabubuton sa Dios. Ang atong espiritu gusto ni nga makigpilusip ngadto sa Dios. Kada adlaw. Si Kuan ganit soon. Si Daniel
Kung imong basahon si Daniel, magampo siya. Sulod sa usa ka adlaw, magampo siya katulo. Magampo siya. Kumusta ka ta? Kapila ka ta magampo sa usa ka adlaw. Sigurado ko murag kaduha na. Kadlawon o gabi. Kauban na sa ay palihog ko pasalamat sa pagkaon, Brad. Maingon na ito nagpasalamat. Maingon na God bless food. Amen. Lakto ba? Ginoo, panalangin yung pagkaon. Amen. Simple na kayong pag-ampo. Dinalian ba? Kaubaran na ninyo na ito nga. Oy, Brad! Humana na yung magsimba? Oh, humana mo magdidali-dali ko. So, pwede ba dahil na nga magsimba tas Ginoo atong dadalion? Kung muingan po ng Ginoo nga, ako po ning dalion o kuan ning hangin, dakop. Bisan duha lang ka minuto, pati siguro naghanap patay. So, ang atong pagsimba sa Ginoo, dili na ingon nga dali-dali. Ang atong pagsimba sa Ginoo, nganong misimba ta? Tungod kay nakahibaluta kung unsay naan niya. Tungod kay nakahibaluta nga siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Amen. Siya ang tag-iya sa tanan. Amen. Tingali nakapuyo karon nindong nga balay. Tingali do na kay negosyo. Tingali ang imong nangumaka, do na kay igong pagkaon, na kay kwarta. Nga naman, ang Diyos mo yung nag-provide anang tanan. Nanganong di man nato simbahon ang Diyos. So kaganihang kadlawon, nang mata mi sa kong asawa, manaw mata ng lingkod may, ingon siya dong-dong. Kaminawar akong langgam. Lingkod, nagdayag sila sa Ginoo. Ilang giawitan ang Diyos. Kung ang pulong sa Diyos, niingon, nga ang tanang mga binuhat sa Diyos, miyugpo o misimba kaniya. Bisan pa katong ilawom sa yuta, misimba sa Diyos. Manigsoon, bantayanan ang atong kasing-kasing. Ngayon siya, bagong espiritu, ibutang ko sa sulod sa inyong, o ibutang ko sa inyong sulod, kuhaon ko ang batuon ninyong kasing-kasing. Sa unang panahon igsoon, batuon ang atong kasing-kasing. Nga nang miingon mo nga batuon ang kasing-kasing. Tungod kay dili ta mo pasaylo sa ta. O kunya, wala tay kaluoy sa uban. Nga nang musir man ta sa pulong sa Ginoo, tungod kay naluoy ta niya. Tungod kay naluoy ta sa tao. Kay kung dili sila maghinulsol o mubiya sa sala, muadto gayud sila sa kalaglagan. So ang atong kasing-kasing sa Dios o ang atong kasing-kasing managsama ra. Mabay na nga kanta igsoon, change my heart. Lord, ang imong kasing-kasing i-change sa akong kasing-kasing. Nga naman, kaya kasing-kasing sa atong Diyos, puno sa gugma o pagkamaluluyon. Naa kaniya ang tanan. Wala na'y makalabaw sa iyang gugma. Ang iyang gugma, taas pas kalagitan. Ang iyang gugma, laom pas kalagatan. Ang iyang gugma, kusog pas kahanginan. Ingon ana ang atong Diyos. Hatagan, kuhaon niya ang batuon natong kasing-kasing. Nga, og tagaan ta niya kasing-kasing nga unod. So kini nga tong kasing-kasing unod ni. Pero sa kaniadto nga wala pa ta mutuo sa Dios, batuon ni. Nga naman, nakabantay mo bato gahi ni siya. Sa diyang dunay musir sa pulong sa Ginoo, moingon nita kamaon ako anoy. Dili na ko nimo makuno ana. Kahibalo na ko ana. Sugahi kayo nga tong kasing-kasing. Dili ta matuohon. Sa una, dunay magwali.
Muingon ko, panapi, manggunang hinahagot. Labi na magsakasakag mga balay. Kung ano po ng mga tao, magsakasakag balay, arong mudaghan. Pero iksaon, sila nga nagsir sa pulong sa Ginoo nga gahus-tuhos. Wala na sila suldo eh. So kanang ilang gilakaw-lakaw kung ilang nang gitrabaho, mapusla na. Pero tungod sa ilang conviction nga ang kasing-kasing sa Dios o kasing-kasing nila nagapariha. Eksoon, milakaw sila kay gisugo sila sa Dios. Nanggaron, kung suguon ka, ikaw nga anak, suguon ka si mong ginikanan. O kunya, mubalipad ka. Kung sa'yo may tabo. Muna ang anak, suguon sa ginikanan, mutuman gini. Na naman, nahigugma sila sa ilang ginikanan. Amen. Apan ng anak, nga dili mutuman sa sugo sa ginikanan. Nahigugma ba na sila sa ilang ginikanan? Wala yun. Wala. Pero, kung mutuman sila, nahigugma sila sa ilang amahan. Mauputay soon, nga sa diyang mutuman ta sa sugo sa Dios, nahigugma ta sa Dios. Kumusta ang imong kasing-kasing? Hello? Kumusta ang imong kasing-kasing ining kabuntagon igsoon? Muna nga ang tao igsoon, sa diha nga ang kasing-kasing sa tao guba. Ang kasing-kasing sa tao puno sa basura. Ang kasing-kasing sa tao samdan. Ipiktado ang imong relasyon sa Diyos. Dili lamang ang imong relasyon sa Diyos, lakip na ang imong pamilya. Dili lamang ang imong pamilya, lakip ang mga tao sa imong palibot. Ipiktado. Doon ako'y kumpare igsoon. Kung natingala ko ano kong kumpare, dili kinako kinaiya nga dili ko mutingbaya. Mutingbaya di ko. Sa diyang ipansin ako siya, kumpare, ako pag iyong gihalok, dili gid siya mutingbaya. Kung nasuko man siguro to nako. Pagkasunod na po, maugyapon akong gibuhat, pre. May buntag, pre. Igaw na kong ilang taw. Kadagan sa motor. Naagi ni kasuko na ko. Kapalos po ko, dito ko sa merkado. Palit kong bulat. Moto, kasunod-sunod siya na ko. Wag daw, murag ko kita niya. Iya kong ananaon, awaragi ko. Nadugay, dihalog ko niya. Siya, pre. Nasuko ka na ako, pre. Kula man. Kuy, ikaw din na, pre. Abin ako kinsa to, pre. Ikaw din eh. Katawa din siya. Naghalog siya na ako. Apir, pre, apir. Nungula na ko, lipay. Musunod ko. Papalos na ko. So, doon na yung mga tao niya na. Ang akong nuna, nga nasuko siya na ako, maong di mo timbaya, amaw, sa diyang wala ko nintimbayan niya, ingon po siya, nasuko ka na ako, pre. Managsoon, doon ay mga tao nga natingala ko, niadto ko sa ilang balay, maayong akong pangayog katahuran. Maayong buntag bay. Ang gikutinggi. Di, tindog-tindog na kutos tukaran. Oh, nga abiyaan sa kadiabay, na ako'y lakaw. Nasuko, ginin ako. Di, nangutan ako sa iyong asawa. Ngano man to siya, nga murag nasuko na ko. Siya kaaway mi. Nang kung mag-aaway na igsoon, apilon na yung labot. Dili pwede na. Kung naglalis mo magtiayon, ayaw gangina ang imong mga anak. Ayaw gangina ang imong isoon. Ayaw gangina ang imong ang siligan. Kaya kung mahitabo na, igsoon, pagkangilan. Tunay mga tao, nana, nga maipiktahan ta. Hallelujah.
Diyan siya din pasayloon kita sa Dios og hatagan og bag-ong kasing-kasing og bag-ong espiritu. Una, sa diyang mangayo tagpasaylo sa Dios, pasayloon ta. Ikaduha, sa diyang mangayo tagpasaylo ngadto sa atong isig ka tao, sa ato pa napasiguli ang atong maayong relasyon ngadto sa atong isig ka tao. Ikaduha, pasayloa ang imong kaugalingon. Ang botra tayo niya ni anak. Dayon, sa gingon ko na, ang bantayanan nato igsoon po, kining atong hunahuna. Ningon siya sa panultihon, 4:23. Ipaliw kong basa sa panultihon. Kinsay na ay nakaandam niya. Panultihon, 4:23. Ang imong mga hunahuna mo ay tinugdan sa kinabuhi usa bantay sila ingon nga labing bililhon mong pahandi. Ang imong hunahuna mao'y bililhon sa imong kinabuhi o bantay siya kay mao'y tinugdan sa imong kinabuhi. So kining nga itong hunahuna igsoon, bantayanan po ni. Kabantay sa ako ang kaugalingon na kabantay ko. Doon ako'y desisyon karong adlaw o pagkasunod, pagkatitiod, nausap na po. Naapoy akong hunahuna nga maayo, pagkatitiod, dili na po maayo. Muna nga bantayanan kay igsoon. Mao'y hinungdan nga ang tao makasala. Kaysa dihang makakita siya, iyahan hunahuna kanunay, at yang kasing-kasing nangandoy po natong butanga, makasala gid ang tao. Bantay ang imong hunahuna. Kaya kini nga itong hunahuna, mauni tinugdan sa kinabuhi. Nan karon, kini nga itong hunahuna, kung mawala na ang atong hunahuna sa mga butang nga langit nun, malimot na ta sa Dios, makabuhat na ang tao sa mahanaw na ang tanan nga gipangandoy sa atong espiritu. Ang gipangandoy sa atong espiritu para sa atong kalag. Dili para sa atong lawas. Ngano man, kining lawasan na to, ukabahang rani, bayanan rani, sakupan rani. Kabantay mo anang umang, ang umang mataka lagi nagsulod-sulod. Pero dili na mo ibalayan niya. Tingala ko aning umang ba. Lailahi o klase sa kinhason nga gisudlan pero umang ra ito. Muna nga mauni ang atong kinabuhi. Bantayanan kaayo ang atong nauni. Dayon nagingon siya sa Marcos 3:28. Ato ning iditso sa sige para Marcos 3:28 sa Timanin ninyo kini mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala o sa tanan dautan nilang sulti. So ipondo na day ha. Timanin ninyo kini nga mapasaylo ang tanang mga tao sa ilang sala o sa tanan nilang gilitok sa ilang baba mapasaylo. Pero unsay dili mapasaylo sa Dios igsaan? Ipadayon dahil sa 29 day. Apan ang tao nga nagpasipala sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo kay nabuhat man siya sala nga dili gayud mapapas. Ang tao nga makasala sa Espiritu Santo dili na gayud siya mapasaylo o dili na mapapas ang iyang sala. Kining pagyaga-yaga nato sa Espiritu Santo. Mao na nga dito sa Rikla igsoon sa una, sa dihang mag-revival na, primero to kanta, human og kanta, muhilak, pag humaghilak, naisling, kisi-kisi, ingon siya, tuwa na nangabuang nangabunagin. Mao to giingon ni Papa nga,
dito sa Bagong Silang. Dool kayo dool ra kayo simbahan ang mga balay sa palibot, pero pila lang ang nagnimba dito. Tungod kin ingon siya, maunay dili na ko ganahan anang bunagin. Ganiha, perting katawanay. Ang primero to, pakpak, kanta, pagwali, katawanay. Karon pud ang uban naghilak, ang uban gayaw-yaw anang dili masabot. Ngay nagkisi-kisi nga natumba. Maunay dili na ko ganahan sa bunagin. Panagsoon, kung mamuhat ang balang espiritu, kung unsa may naa si una, paghilom lang. Kaya ang tanan nga sala mapasaylo. Apan ang dili mapasaylo, mao ang pagyaga-yaga sa balang espiritu. So, ikaduha, atong pag-isgutan. Atong pasayloon ang uban aron kuhaon sa Dios ang atong batuon o gahi nga kasing-kasing. Atong pasayloon ang uban. Sa iksaon, ipaliw kong andam sa Roma 12:19. Dunay mga tao iksaon nga daw dili nato mapasaylo. Ako sa una, grabe ang mga tao nga akong gidumtan. Dili yanong mga tao nga akong gikaligut-gutan. Dili yanong mga tao nga naglutos namo. Mga leader iksaon. Grabe nako kalagot gyud kayo. Dunay pay mga tao nga akong gikalagutan. Ug unya nagunahuna akong mubalos. Pero iksaon, wala tay katungod ng mubalos. Sa unang panahon, nagkumpras pa ko. Unya katong mga lubiha malikid dito sa ubos, dili pwede bukon dito kay daghang kaayong mga bato. Dagko kaayong bato. Nya panguuton pa namo dito sa ilawom sa bato ang lubi. Dadon dito sa ibabaw. Luoy kaayo ang ako ang mga bata, si GR, si Limon, kini mga bahay nako manimaho mintae. Kay kining lubi mubaho man gid ni. Luoy kaayo ang taon ako mga anak gadahili ning mga kuandis baho nga lubi. O kunya, himbis buk-on na namo, inagadto na mo dito, gamay na lang kaayo. Ingon akong papa dong, pati man itong naghanang lubiha diri dong, unya ngano man nga, gamay na lang kaayo. Subay na kutos babaw, wag yapon. Kung gipanggawat gid pa, wag gid, gipanggawat gyud. Ingko na hibalo ko pa nagawat ani. So nagdungog siya, naara diri. Mao to nga naatoy gitiwas og saka. Sa dito na ko si babaw ingon siya nga mayrag mamatay aron mahulog. O mayrag mahulog aron mamatay. Mayrag kuno mahulog aron mamatay. Ingon si papa nga dong. Kinsa man na tohana di ay. Kung ako wala nang inanap pa oy. Sa pitung to singgit-singgit kaniya, mairag mahulog aron mamatay. Ingko sa ngalan sa Ginoo, dili ko mahulog. Moto, igsoon patong ko sa ibabaw ingko Lord, panalangini ning tawhana. Ayay ning samot man. Pagkaugma ang akong saging nga lakatan gipamutol. Unya gampingan ako tong saging nga kay akong ikatag. Unsay gibuhat, gipangyatakan kung mga saha. Gisumbag-sumbag ana. So nakakita gid ko. Unsay akong gibuhat igsoon wala ko nasako. Ginoo ni tago ko. Nagampo ko sa Ginoo. Kulon panalangin ni tawo. So mga manok ato sinako. Yabot ang panahon na nawala diya sa mua. Nakita na ko dito sa Blangasan. Ananay may pangpang diha. Nahabog kayo, galingkod. Inutos siya ni Marwin. Noy. Ibasig tayo yun na, noy. Ingko baliki dong. Ibasig dili na, wala na'y kasakyan. Ingko dong. Ganong naaman ka diha, mapauli ka?
Isya, adili, na ako'y gipaabot, nga pa ko'y gipaabot, at tumog lison. So, na kay kwarta, so wala gyud. Ino dis maruyon nga, tagaan ka ni kwarta daw, ko sige. Iko di ako'y kwarta doon, gamay ra. Tagaan na mo. Hangtod ato igsoon, iyan to og datagan. Idalaan niya kinamanghuran, o abot dito, kay mao man gyapon niyang buhat panaraw. Hangtod karon, nahanaw, murag nahulog sa linaw. Gunya, matod pa nga katong niyang anak duha naman katuig. Managsoon, nagingon siya dinhi sa Roma, wala tay katungod di ay sa pagpanimalos. Roma 12:19, pareha ko basa. Mga higala, ayaw ka mo panimalos kung dili itugyan hinon kini sa Dios. Kinag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad. Nag-ingon ang Ginoo. Managsoon, niabot pa ang panahon nga dunay tao igsoon nga nasuko kay nako. Gipangita ko. Kadadala og sundang mo niya ang yang sundang moabot ang taon nito siyang kitin. Tumaba kayong tao. Siya makitaan ko na sa Danilo, ikwintas ko ng tinae. Unya diadto kos kung amo. Isa bye-bye. Pagbantay bay, kipertigi isuga bay, taas na ba itong sundang. Makitaan ko na ko bay, ikwintas ang imong tinae. Yung ko bay sa ngalan si Ginoo, dili na mo tabi. Anak ko sa Dios, ang akong Dios nga gialagaran, gamanan. Amen. Karon nagkita mi, nagtagbo mi, ara din siya. Bye-bye. Bay, katubi taon dito sa ibabaw, bay, apila to kupras, bay. Apila to, bahay kay siya nako. Manigsaan, hangtod pa ang asawa, grabe. Anak ni baba. Sa kunsa na lang istorya. Una, namatay, ang nagsakit, ang iyang bana. Tiyan may gibati. Ganong nahitabo man to. Kay kanang sapa, nga gadagayday, kisandayungan, unya ang ilang baboy mag-ungad-ungad dito malibang mangihi. Natingala man ko nga mo inom kog tubig. Pagtimba nako ang kulor mura mag-ihi kabayo. Tingko bayo. Ang ibabaw, grabe ang kawayanan. Dayon, dunay pansil dito nga nalinaw. Then nag-awas gisandayungan, mautoy kabaan nila. Wa ko ning padayon inom. Unya nakita nako ang baboy dito kaungan-ungan. Mao to ang ipiktado ang iyang tiyan. Nagsakit siya, ang sakit niya tiyan. Unsay resulta? Si Danilo mo'y kadaot. Pasayin lang. Ika nagsuon. Dili yung tadi mamatay si Manoy kung wala pagidaot ni Danilo. Moto nga moserbisyo unta ko ato sa patay. Kadugtig na mo kung sa ura. Moto ingon to si Inting. Dan, ayaw lang agtudan. Ikaw raw na pasangin lang dan. Nga namatay si Rupino, kumikan mo, ikaw kunigidaot. Ingko, uy, nga no mga ako may kipasangin lang. So basta ayaw lang yun dito adto. Tungod sa kasuod na mo, wako ko naglumot niya, niadto gi ko pagkabuntag. Ug abi ninyo igsoon, sa dihang magsirbisyo unta me, ingon dayon to usawa, aka na mo na din! Magkanta-kanta, di ko ganahan na, ayaw na mo na din. Di ko ganahan na, nga magkanta-kanta. So wala na mo gos. Moto nga, sa dihang gilupong na, ingon dayon ugangan, dan, ang pue, ang patayong lawas, Pilipino, inkunong, bisag kung saan ang nag-ampo ng dili na gin ang anuwas. Bisan pagpila pa kamilyon ang muampo anak niya, di na gin siya manuwas. Ang kaluwasan nga atong dawaton karon nga buhi ta. Kay kung mamatay na ang tao, ipahilayo siya sa presensya sa Dios ug sa iyang gahom. Ug wala na iluna kaniya ang kaluwasan. Sirado na ang kaluwasan. Sa sigilan lang ang mampuhi lang gidan, adi tuman ko. Managson, siya ang mubayad, siya ang mubalos. Amen. Mao ni bantayan. Kung alagad sa Dios
dili pwede nga motunglo ka. Unsay giingon sa Dios? Ang nagatunglo kanimo pagatunglohon ko usab. Ang nagapanalangin kanimo panalanginan ko usab. Murilis kag panalangin sa mga alagad sa Dios. Ayaw tungluha. O na nga, pariha atong ingon ni Pastor Uli sa una so pa siya nagkabit. Siya, baya no? Kinibitaw mga pastor. Dagko kay tiyan. Tungod man na sige ka o ikapulo. O na dagko kay tiyan. Mga tambok ayaw. Pariha po doon na may pilosit dito sa Ipos. Taga sining taga diin tumen o taga Tanggog. Isminda nga mga pastor yun. Puro gid mga tambok. Nagkukitiyan. Kamo nang nanambok manggod may sige. So may nang kaog kapulo. Kapulo mo nang nanagko ang tiyan. O itong nagkatawan na yun. Mga igsoon. Dili taangan. Kita igsoon. Magtayanan niya itong dila. Sa una, ingon na yun nga. Ikaw mataan ka, patyon ka niya. Kay di patyon mo. Wala na nato igsoon. Dili na ta pwede nga mubuhi nagtunglo. Kung sa'yo mo hato na to, kabantay ko sa una, doon na may silingan, ingon na yun siya. Ikaw bataa ka! Ikaw bayan na ka! Kusukit ka musungkol sa imong inahan. Timane, paangkan na ka. Tabo ka. Ang resulta, nagbuhi sa kapog tinighana. Ako nga puhan. Pero tinighana, sobra sa pulo. Kasi liming. Nga, masuko may kay nganong mo po na, ma, nga, nagbuhi man po ka na imong mga apo, nga buhi pa man imong mga anak. Luoy kay dong, kay biyaan lang. Muna nga, mas maayo din kay akong matimanan. Pag naanak ko'y apo, pag kaluuya, magiday kining apo. Na ako'y apo, magniwibi na. Ako pa ginang kinugos. Ako pa ginang hinalukan. Ako pa ginang sabakon. Kay perti dahil luuyan ng apo. Mao na nga, nakaingon ko, mao na itong akong apuhan. Nga, mubuhi og apo. Hallelujah. Ningon siya din kung sa iyang giingon sa pasayloa ang imong kaugalingon o dawata ang bag-o kasing-kasing. Soon, doon na yung tao na grabe samtang nagpauli siya silang balay, pating sukuha siya. So, lagnot niya iyang buhok. Ha! Di ka na ko mapasaylo! Pesa ka no sa di ka man ako mapasaylo! Lagot kay kunin mo! Di, ning tagpo niya asawa, ingon ni asawa, Dung, kinsa may mong gikaaway? Duwagin ni tingog ang mana, di ka na ko mapasaylo! Sa kinsa lagi mo ang kontra? Kinsa may dili ni mo mapasaylo? Ang akong kaugalingon! Iya din kaugalingon. So, inanig soon ha? Ako kasi nati ko akong asawa sa una, Beach W. Doon ako'y problema sa akong panlawas. Dayon katungan doktor, Tagalog. Niya, pro-president pa ko sa una, grabe na mo kasuod yun. Atong nga naligdan, nga daghang mga panahon, nga ang akong kaugalingon, akong basulon. Nakabantay mo? Nga dunay panahon nga ang imong ilitokon o gisulti magbasol ka. Ingon din ka nga nganong ako matong gisulti. Murag lami kayo mo. Dahil panahon gani nga akong paluon kung baba. Nagabantay mo ana nga ang atong kaugalingon atong pasakitan. Mao nang mga butanga igsoon nga kinahanglan pasiguli sa Dios. Ang imong kaugalingon pasaylo ah. Kung dili ka mo pasaylo sa imong kaugalingon, lisod usab pagpasaylo sa imong isikatao. Amen. Tungod kay dula ko'y mga taong gidumtan. Tungod
Kay doon ako'y mga tao nga wala na pasaylo. Mao'y hinungdan nga ang akong kaugalingon, grabe kasungod. Abang sa dihang girilis na ko ang tanan. Doon nato'y tayo igsoon nga nag-antar ko ng pastor. Ingon ng pastor nga igsoon. Kung doon ay mga tao nga nakapasakit nimo nga wala ka nakapasaylo. Ingnon ka na ko karon. Pasaylowa sila. Kung doon ay mga tao nga imong ginungtan, pasaylowa sila. Hinganli ang alam. Sa dihang nangayo kong pasaylo, akong gihinganlan ang alam. Ginoo ako na siyang gipasaylo. Ginoo pasaylowa po ko niya. Ginoo pasaylowa ko sa akong pagdumot. Ginoo hinluwa akong kasing-kasing. Hugasis imong amili nga dugo. Ginoo putliya ang akong kasing-kasing. Abi nimo isaon sa dihang gilitok na ko na. Grabe ang kalipay sulod sa kasing-kasing. Amen. Vibrate ang akong kasing-kasing igsoon. Grabe ni kurog ang akong kasing-kasing sa kalipay. Sa diyang girilis na ko igsoon. Sa diyang nipauli ko sa buhat. Grabe ang akong kalipay. Abi ninyo igsoon. Unsay ni sulta. Sa diyang girilis na ko. Bisa unsay akong trabahon. Nag-awit ko kanunay si Ginoo. Galungag ko. Gakanta ko. Namasaw ko baboy gakanta ko. Nanigway ko nagkanta ko. Nagtrabaho ko nagkanta ko. Ugunya mo. Humanya to. Natingala ko nagwali ko. Niabot ko laing lugar. Pero di ay naglampas ko. Ano man? Ning abot ang kalinaw sa akong rahunga o kasing-kasing. Amen. Maingnon ka na ko igsoon. Kung doon na may nakapahasol karon kanimo, ingnon ka na ko. Biyahe ang tanan. Taligdi ang tanan. Ato ba nga ang bagko? Amen. Kay miabot na ang bagko sa imong Panginoon. Usahay, unsay hinungdan nga madasig ta, maluya ta, unsay hinungdan tungod sa imong kasing-kasing. Ipiktado ang imong kasing-kasing. Tingali, puno na sa basura ang imong kasing-kasing. Ingnon ka na ko aning kabutagon, susiha ang imong kasing-kasing. Atong ang itong susiha